and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Pero di na tingali mister pang pasabot kami. Kahit si Papa o si Mama, wa na tugod sa DVD virus. Patay na sila. Dili ko makadawat ini dyan. Dili. Jesus na. Gusto na. Wa na si Papa o Mama. May pagmamatay na lang sad ko. My God. Mayroon pagsultihan na, Jis. Gusto ka ba? Nabi, bibitaw dahil Gislin, oy. Ayaw na, oy. Pero sa pamay kapaslanan sa tanan. Unsa pa ba? Wa na, Hilary. Wa na. Hinday. Gislin. Pagkadali sa hitapo. Bila pala gani ka oras kung nakadawat og tawag sa kong ikagaw nga nataptan silang balik si Papa o si Mama sa virus. Ikaroon, patay na sila. Hindi ko makadawat ini siya. Dili yun. Hala no? Kagrabe yung virusa no? Bago pa ganing nataptan og balik ang papagmama ni Day Gislin, patay man dayon. Ato raman di ko nang usang adlaw nila nahibaw-an ang nataptan og balik ang papagmaman de Gislin's virus. Karon pala sila na manawag. Wa nila dayon sultihis de Gislin, kay dili gusto mag-uol kini. Mga bogo. Unya. O, tanawa liyon. Wala hinoon makadoos si Day Gislin nila. Saan man? Ha? Tubag! Kadiya tagad. Ako kitong sala, Clinton. Ako ba kitong sala? Nga marag ako man na imong gibasal. Pagtarong ha? Lubago mo ng liog ni Maron. Kinayatake. Yatakan mo ng liog ni Maron. Ay, binoan dahil Hilaria ha ka? May pag-aksyon ko nimo. Pareho sa gihimong pag-akos ni Dong Johnny Day Gislin, oh. Nga, o iyang giam-aman. Kay unsa may gusto nimo mahitabo? Am-aman sa taga? Dili. Dili. Asa? Om-oman. Aray! Sakit ako ko ulo, hangin mo gito ko. Agay ba? Ahak mga Hilaria ha ka? Ngano manapat maka? O sa di mo gisulti? Om-oman. Wala gi! Ngano mingon ka man ana? Ako di ko mulitaw. Ngano mingon ka man ana? Kumidya na to! Ha? Kumidya ka? Ha? Kumidya ka? Magkumidya ka nito ni atas kaguol, ha? Sinyalan ka. Kung gusto ka, kinig akong kumo. May imong, akong uni mo. Di lang sumulito. Imo magod ko. Giliaban Hilaria. Ayaw ha? Buhi ko ha? Buhi ko. Hilaria! Aray! My God. Tinuod pa kining imong gisulti, Matt? Nganong mamakag man kunimo, Clavel. Tinuod nga akong gisulti. Patay na mga ginikanan ni Gislin nga nataptan og balik sa DVD virus. Gikasubo kaayo na ako ang nahitabo, Gislaine. Nakalitan ka kaayo ko sa pagpaybaw ni Matt na ako. Ingon sa dili ko makatuo ining hitabo. Wala ko may pahog love ko na si agay ko buhaton. Wala. Ayaw pag-ingon na, Jess. Dili pa katapusan sa kalibutan kani hitabo. Pero unsa pa may kapuslanan sa tanan? Unsa pa man? Jess, O ang pinakasakit sa tanan, kay bisan sa pagtanaw mismo sa patay nilang lawas. Ilang ginilit na ako. Galabing siguro ng mga higayon na gikremate na sila. gusto na. Gusto na, Jess. Gusto na. Managsama ta ginagatan. Mao nga nahibaw ko unsa kasakit karon ang imong gibati. Sobra nakikinig itabuha, bro, Chuck.
Ang mga ginikanan na Jesslyn, duol kayo nako. Wasli kalainan sa matuod kong mga ginikanan. Nasayad ko kung usap karon ng imong gibati, bro John. Pero di ta dali. Isabtan ko kung sa'yo pupoy masabot. Dili ko magkapaabot pa, bro. Nga usano sa unya mismo nato, mo'y sunod din ang biktima. Mo nga kinahanglan mulihok na ta. Kinahanglan nga masumpo na kini mga sadpahis nga mga sakop sa Lighters of the World. Bro, kalma lang. Huwag kita magurong. Apan sa ako lagi kayo. Kinahanglang siguro ang atong alagang na imoon. Kay gamay lang na ito sa'yo. Magkahulugan usap ka na. Sinainalit na itong kamatayon. I don't care, bro, Chuck. I don't care. Bro, Bro, bamatias ako. Again, nagasabot ko kung sa imo gibati karon. Apan dili na usikan ang atong pagpangandam batok nila. Daghan ang maamong kung maghurumentado kita. Ibutang ta sa siguro ang atong aliyok. Kay dili ordinaryo king atong makaway. Wa na itong mailis sila tanan. Wa, bro. Ayaw kalimut yan. Hello? Love, Jan. Di kasubok ko na po. Nagasulti namin ni Jocelyn. Nag-condolence na ko niya. love, malagsama mo si Jesslyn. Nawagtangan sa mga mahal sa kinabuhi. Makatugot ka ba lang nga doon na pa'y laing mga mahal ni mo sa kinabuhi ang makalas? Bisan unsa na to kagamay, Club. May mahimo ta. Nahuna-huna kunta. Gadili ko na ikaw sa mukon palabot ini. Pero nasayad ko nga kasaligan ka. Ug labaw sa tanan. Nasayad kong usak ka usab sa ilang mga biktima. Daganta, Club. Daganta nga hilom nga makigbatok nila. May mong dili man nato sila mapu. Apan makahimo ta nga matagamtaman usab nila ang natagamtaman sa ilang mga biktima. Good. Very good, bro. Nga nakuminsir ni mo si Clavel Jones na muban sa itong kausa. Nasayad ko, Bro Jack. Nga dugay na siyang naglungot-lungot ka matigbatok sa organisasyon. Pero nahigayon na. Gitandog ko ang iyang garbo. Magpatawag ko karon dayon og usa ka online. O ginali ang meeting, bro. Sa tanang labot ini. Dili ka na mamiligro, bro. Kung online ang imong himuon ang meeting. Ayaw ka malaga, na bro. Sa ako na ikaingon. Kung may mga eksperto sila, doon na usap kita. Way si Pisan Kinsa nga magasiyo-sayo sa pagmonitor na ito nininggayon na. May mga paagit nga dili na mahak o mamonitor. Ang may nagdalon lang, nga dili ta masubdan o mga tao nga dili dapit na ito. Kay oras nga may tabo ka na, alaot kita tanan. Present ang tanan, Bro Jack. Palihog ko sa pag-thumbs up kung mabati mo ko ninyo. May thumbs up na sila, bro. Diyan. Oh, salamat. Sa dili pa, mo remind ko sa tanan nga may apil nga itong online meeting. Nga paniguro mo, nga way mga tao nga nasagaw na ito. Ako rang usas kong office, bro. O laki ni. Ang uban, thumb up sa lang mo. May thumbs up na sila, bro. Good. Tugay na natong giplano kining tanan. Bahino nato ang atong pundo sa napo ka grupo. Ug ang matang grupo, nganda natong Alpha 1 to 10. Kini adunay tagsa-tagsa ka mga task o responsibility labi na sa area o gimbuhaton na isangon sa matang pundo. Di na gyud kita makapaabot pa og dugay. Kinahanglan gyud kita muliyo. Mahitabo na ang mahitabo. Mga matay na kung mga matay. Basta para sa kayuhan sa kalaganan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!